Welcome back to my channel. Panibago na namang video, mga viewers. Pagkatapos ng sinder, ginaganyan yan, nilihaan. Then ito naman first coating, varnish par, wood crop. Binana viewers, first coatingan, tapos ipauga. Pagka og uga, lihaan na pod otro, binana na dayon. Pagka na nangyagliha, liha, second coating na sad, another na namang varnish. Pagkatapos ng varnish, ipauga. Lihaan na sad, utrohan na pag varnish, pang last na dayon, pang katulo, pang finish. Mga viewers, dinani ang proseso, mano-mano. Kini dayon ni gikan ni Sikihor. Gahapon daw ni nakaabot. Si pangalan nimo Col? Col? Asa napit ninyo sa Sikihor Col? Napit niyo Col sa Sikihor? Ginana na mga viewers, oh. Nauga na, gilihaan na niya. Shout out there kay Ate Jen. Og shout out po na ako akong mama
chicken. Na chicken, no chicken. Dinana na sikan coating na siya. Na ipaugan na, lihaan na pud otro. Third quarter na dayon. Last finishing. Wow. Bugi mo, Kol. Wow, ang pogi mo. Wow. Ang pogi mo, Kol. Balik ka rin. Mga viewers, ninot ni siya na negosyo kay dili siya mapanos. Bisag luto na siya na litson. Dili gid siya mapanos. Yan. Bunal, Kol, kinanganal. Puro pagbaloy ka mo pakang. Walop gid. Inana na guys.
Pag umag-sinder, then anaw na siya lihaan. Then first kutingan dayon. Pagkauman na. Guwapa kayo no. Oh. Guwapa kayo mga viewers ang ilang kuan baboy. Butanganan og lechon. Mayo ni na baboy kay dili lang ngawon. Mag first coating na sa viewers. Mao ni kada adlaw ngila ginabuhat. Bisag gaan ra siya na trabaho, nagya po'y income. May na lang ni kung sa magtambay. Nagya po'y income gamay. Humot kayo ang varnish. Gamay na lang ang nabilin. Gamay na lang kayo ang varnish na nabilin. Ginana mag first coating, malapit nang matapos. Viewers, followers, salamat kayo sa pagtanaw ninyo.
i-subscribe din notification bell, pindot naman para lagi kayong update sa sunod na akong upload na video. Viewers, thank you for watch.